Ikauban ko pa ang malita na kong asawa. Sa adlaw o gabi makumbati kami pirmi. Kang natay na wala na gyud ko kaagwanta. Ako siyang gibiyan kasi mausabi ang batasan. Pito na kabulan sukat siya akong biyaan. Disembre 25 pagkatao sa Ginoo. Nipauli ako unta siyang balikan. Kasi nausap na siya sa manilad niyang batasan. Basti lang paita kay nanay laing bana. Labing kaayos silang duha. Nakita ko nagromansa. Sila naghagwaan ug gikuptan sa linda. Naibog ko nga nagtanaw. Batik ko ang kahidlang. Naglain kining ako ug dili na maagwanta. Nag-imagine na lang kong artista ug gikinamot ko na. Gikinamot ko na ay wala na ako'y asawa. Arang ugay-ugayo ug paunlanon sa atong buto. Karong panahon na perte na gyud na kong paita. Apan kung doon ako'y kwarta magpatsinsuin ko sungkira. Ito sa hunggira daghan kaayo mga gwapa. Kung gusto ka tagsingking ka may pakapinang para karapatan. Pag-abot sa tulo ka adlaw sa kasakit ikaw nagjabaw. Sa doktor imong gipatanaw. Di kagid naman di ay